Phone siguro niya. Sa problema ninyo, ma'am? Dapat ano, baril to niya. Ako kay mo ingon mo. Pwede rin tanggalon yung mga kung sakit mo sa tiyan ay matusok mo bilbil. Nilingkuran na ito, gamay lang kay Kanoy, bukot na rin nagsakay. Oo. Dili pa mo, bilangkad pa kayo isa. Dili mo sibog ba og tarong. Problema din ninyo, Dam. Kilid pa gyud mo lingkod, mag-side yun ma'am, more na mo. Ma'am, ta sa jeep ma'am, wala mo ta sa sala na. Lagi, asa kasuko sa mga tao. Yeah. Kamong mga Ka nagilahang sakit. Wala mo ang jeep parehara man tag nagbayad, ganit mo palingkod. lagi. Wala pakialam ba, wala pakialam. Insensitive ang tawag ana. Di ka ibalo mo tanaw sa mga kasilinganan ka. Mo na guys, dapat Kaya sa guys, hero. pag demo sakay, mangisbog na mo daan. Ay na magulat nga, pwede mo isbog. Sibog gamay, ana. Pwede mo isbog. Sensitive ka ay. Day, ibong buhok, day. Itali na mapunay kalaban ni Tita Alice Alam nila. ka yung mong buhok. Sakit na kayo sa mong buhok sa dagbuay. Nagpitik-pitik. Hindi ka kapitawa. Ano yan ay uban, okay ra na makasabot man ta ng mga uban na kapoy sila, nya nagtrabaho, uli pa sa balay katulugon na. Matulog sa imuha, ya bugat kayo. Napay uban daw guys, kay matulog daw sa imong tungod. Sandig sa imo pa na maluoy mo kapag parte mang bugata alang-alang sa kitisyon jud ako. Ako Ginoo patience man na siya humility pero alam mo Purti na ba namang gadag ko ako gamating kanya dako ko nagsabak sa inyo sandig sa inyo malain. Sakay ko ka ng bus. Kabit lang. Lalaki Wala na karon kanang mag Bawal naman ang magkabit karon sa jeep kay bawal sa LTO. Muna guys, mga madam sir, sakay mong jeep. Nabinag mga senior daw. Pangisbog na mo kay di man ni private na sakay na. Private? kiss siya, di ba? Isabay na ako. Number 4, uy, kiss siya. Wala ka sa imong sakinan si mama. Wala ka sa jeep, kiss siya. Ang number 4 mo naman siya. Naabot ko'y nakita niya ng bata. Ako itong gibadlong siya. Uy, day. Oy day, ayuhan na yung nilingkuran diha kay nag-ali ka sa dalan unya naka sa jeep. Yan na ako siya kay pagsakay niya na nambi din siya ay nang 4 din siya. Gani, akong igagaw. Inana. Inana din o kaya kuan ba, gisakyanan. Lagi pa commute nila. Kahit ka nang tutubig, garan yan ito. Kaya sabay ni Kuy, anak koy. Ano siya si Dunya? Ano nabuang si Noel? Ay si Noel. Siya si Niyang Kids, ang batang makulit na babahong papuwet. Your papuwet. Ano siya si Madam Judy? Paminaw mo sa akong isulti. Ano ba yun? Hoy, niya, alis niya. Kasi nag-usap ako sa sarili ko. Oy, mga guys and boys nila. Mga boys. Sa may imahingon mo, ma'am. Di ba ganiha pa ako nagyaw-yaw? Ano? Ano gi-record? Off the record na ito? Katong nga lang ato. Ano nag-record bro ato no? Muni siya si Kuan, si Madam. Tawat eh, wala ka tatanaw te. Wala ka tatanaw te. Dapat, pag nahin mo sakay sa jeep, lalo ng mga senior, panibog mo. Ada. Ana na siya. Mga ate, mga kuya, no? Maging sensitive naman kayo sa mga people. Pero pangit yung mong background jam, lababo nga mo ako kasabot. Oh, balay man na nato na. So, kinalang rin kagwapo rin black background. Na. Background. Ikaw na. Kit. Yaw-yaw. Kit, hi no. Hi people. Hi people. I have my wait. Wait, ano Kit, hi. Gubat pa sa kalibutan. O, muna to, sige na. Bye-bye na guys. Muna to ang iwan ni mama. Wala siya iwan. Babay na ko sa sige. See you later kasi mag-iisip ako.
I will think it over.